kay ko giamot ba? Ano man ko ilupred? Ano man ko sa listahan? Grabe naman pud mo. Ako pa nagdonate pa kog soft drinks. Nya kamo kulang mga ninyong giamot. Ngano man ko nyo giapil sa kuan bisag gihatod na lang tani mas balay ningon ta ako si Ashley. Wala ilupred hatdan na nako kay silingan ra mig balay. Di jud ka kahuna-huna na. Oh, lami ako eh. Ko nagmahay bang ni amot ko sa mong Christmas party kay nakadala gyud ko daghan pa gyud kayo. Napay palaman oh. Oh, lami ari dani. Grace, lamian na Grace eh. Mahira dyan yung nakadawat ba? Ako napas balay oy. O pa nakaon? Nakadala pug ka? Oh, nakadala po sa kalupre. Tagmahatag daw. Kamay ka sa tong grupo ka tong kuan ba? To ni amot bitaw nga waka dala og kuan, lupred. Kinsa? Ya Ashley ba? Hina pug kay siya wa siya dala. Piting yaw-yaw niya dito sa panas. Baba piting sa baa lagi piting yaw kay wala ka dala og kuan, ring house. Subiyakin na mo yaw-yaw, grabe pinagbaba no. Kano grabe ko giamot, wa jud nang hatag sila. Pati isa ka lupred na lang daw, wa jud tagay. Hina pug kayo di ka man mo diskarte. Dali no. Ako magay nakadala, magay ko. Ang problema magod kay wala magod siya sa listahan. Amot po 15 nagdala sa listahan niya, uman siya giapil. Si Rondon magunag lista god. Amot lang wala pilang Rondon po to. Antay lang ni akong kagrupo ron. Mayra sila ba niya ilahara ba dili ra ba kumpleto ilang amot. Ako hinoon nga nag-amot ko niya, nagdonate pa ko. Adyo ko kadala bisag loaf bread isa ka buok. Sulungon na ako sa Grace be. Awa na, Ashley nagyaw-yaw na gud. Uy, sani diki. Tuko na po na ro, magyaw-yaw na po na ro kusubik ka ng grabe dyan nagbaba no. Eh, pakita ba kay na. Grace! Unsa man ni pagka kuana ni wa may ayo ni atong party. Dako kay ko giamot ba? Ano man ko loaf bread? Ngano man ko sa listahan? Grabe naman pud mo. Ako pa nagdonate pa kog soft drinks. Nya kamo kulang mga ninyong giamot. Ngano man ko nyo giapil sa kuan bisag gihatod na lang tani mas balay ningon ta ako si Ashley. Wala loaf bread hatdan na nako kay silingan ra mig balay. Di jud ka kahuna-huna na. Nga ikaw mga nga kulang mga imong giamot ngano nakadala man kag loaf bread. Grabe pud mo di man mo makonsensya sa kuha. Bisag loaf bread na lang dalo pa na ninyo sa kuha. Grabe naman pud kadi ka kahuna-huna nako nga moagi-agi ra ko sa inyong balay. Maniguro ra gyud mo ikaw Jimmy. Niguro ra pud kag imo ha di ka mo ingon nako. Kanas run-run lagi mo nay wa yo ko giapil sa listahan na bantay lang yun na nako. Saputon ko ninyo ba? Wa ko nyo gihatagan bisag loaf bread. Oy, ngano ako may basulo nimo nga si Rondon ang nagdala sa listahan. Ingna si Rondon nga nang wa ka gilista. Sala ba din ako na magug kakabalo mo diskarte pod sige ra po kag yaw-yaw grabe po kay kag baba. Ngano pasanginan man minimo. Sala ba din mo nang wa ka kadala og loaf bread. Mahala ka di mo na ng problema wa ka kadala. Eh may pasangin ni diri sulong-sulong pa ka diri. Mura kag kinsa. Unsa amuan na kami nagdala ng party kay kami pasanginlan nimo. Sige. Inaana day ng mga style ninyo. Sunod parte, kamo na. Kay di man mo kabalo mo kuan sa kuha. Mura man mo mga kuan pareha man unta niya. Kamo ra ba kulang-kulang rin yung amot. Inya na naon ako ninyo bisag isa ka loaf bread. Ay kung kuan na Grace kay basig. Ako pa nangita sa imo para makaamot kanya karon bisag loaf bread na lang isa ka buok di mo kahatag sa kuha. Sunod ha. Kamoy pagparte. Ay nako yung kapila. Kaunan nyo tanan ang biling nga kuan pagkaon. Hala, isuksok ninyo ba. Kay naamoy mga pinalabi nga tagaan rag mga bilin-bilin. Hala, utdan yung kaon. Bahala mo diya. Ako amagay nga lupre na magyako na dala gani isa ka buok. Aw, arang-arang ako kay loaf bread og palaman. Syaro? Way nabili na to? Pastang daghan ng handa. Uno na, bami. Isa ka drum. Ang butong. Ako pa'y nanungkit. Ako pa'y nagkuskus. Ang makaroni. Ako pa'y nangahoy atong gilata ato. Ang spaghetti. Ako pa'y nagkuana ng mga susana. Ang kuan humba. Ako'y namalit og ketchup, ug ang lamas, ang ginamay. Basta ang daghan ato ang chicken joy. Ako pa'y namalit bisag ulan kayo ni baba ko kay para natay kuan inig party na to. Grabe kadaghang pagkaon. Wa gyud mo kabili nako bisag isa ka buok. Isa na lang kahiwa ng humba, isa kahiwa ng yun sa ninyo pagkaon. Gihurot ninyo? Grabe naman pud mo nga. Basta ang daghan na di mahurot ng chicken joy ba. Napay mga barbecue. Daghan pa mga mingguplot. Grabe naman po mugi. Dala ko rin yung tanan bisag. Ako pa nang hugas og plato ba? Ako pa nang hinlo dito sa atong gipartihan. Kamu nang uli ra mo diretso nya. Kamu naidala. Unfair kay mo ba? Balos ra ko. Aw, dito sulong karon nun ayaw diri. Kay di man wa man may nagdala ng mga gipangyaw-yaw nimong sudan di mga spaghetti mga amo gidala loaf bread ra mo ra gipadala sa mua. Si Rondon ang mahay dito basig atong gipangdala ng mga sudan nimong gipanglitok diha. Kay siya man nagdala ng party di man kami. Siya pasangin ni dito, siya sulungan dito. Kay batasan mo sulong ka diri. May nami spaghetti di nga wa man, loaf bread man among dala. Isa ram gyud nakabuok, yaw-yawan pa minimo. Sige lang. Musabot man ko ron. Kay Christmas man ron Pasko. Sabot ra po ko kay basin og wa day mo gi pagkaon nga lami. Karon na ba mo makatilaw kaon nga Pasko.
Unya basi na igwa pud mo'y handa. Gibahin-bahin ninyo tong mga sudan. Kadagan ato siya rog mahurot. Sige lang. Sunod Pasko. Kamura, di ko moapil.